Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ato karong gisaulog dinhi sa atong parokya ang nobinaryo. Unang adlaw karon sa nobinaryo nato sa Pista Senior or Pit Senior. Atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan o kahiusa o kalambuan sa atong mga katawhan labi na dinhi sa atong nasod. Karon sa adlaw gisaulog sa tibuok simbahan ang dakong pista usab sa pagkakabig ni San Pablo Apostol, the conversion of Saint Paul. Usa ni siya ka manglulutos sa atong unang mga magtotoo ngadto sa mga apostoles. Siya pagini ang mopapriso, siya ang mopapatay sa mga magtotoo ni Kristo. Apan gikuha or gigamit siya ni Kristo aron mahimong usa sa iyang mga apostol nga mosangyaw sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo. So kining iyang pagkakabig nagtimaan usab sa dakong gugma sa Ginoo alang kanatong mga makasasala nga nangandoy gyud ang Ginoo nga doon natay conversion. So ato sang iampo ang conversion of sinners pinaagi sa gugma ni Santo Niño. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato sukad pagid sa una hangtod karon pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots nga unta hatagan sila sa Ginoo sa kalig-on sa pagtuo o kalipay nga langitnon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, nga nagtudlo ka sa tibuok kalibutan, pinaagi sa pagwali ni San Pablo nga apostol, itugot kanamo nangamuyo kami, nga mahimo kaming mga saksi sa imong kamatuoran,
alang sa kalibutan diha sa paglakaw namo nganha kanimo sinunod ang mga panigingnan niya kansang pagkakabig among gisaulog karong adlaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo miingon sa katawhan, usa ako ka Hudeyo nga natawo sa Tarso, Cilicia, apan dinhi ako magtubo sa Jerusalem, ingon nga tinun-an ni Gamaliel. Gitudloan akog maayo bahin sa balaod sa atong mga katigulangan, ug madasigon akong naghalad sa Dios sama kaninyong tanan nga ania karon dinhi. Wala kulong ipaglutos ang mga tawo nga nagsunod sa dalan. Akong gipadakop o gipapreso ang mga lalaki ug mga babayi. Ang Pangulong Pari ug ang labang hukmanan makasaksi nga nagsulti ako sa tinuod. Nakadawat akog mga sulat gikan kanila alang sa mga kaigsuunang Hudeyo sa Damasco, busa miadto ako didto aron pagdakop ni ining mga tawhana ug pagdala kanila balik sa Jerusalem aron silutan. Sa may utong tutok samtang nagkaduol ako sa Damasco, mikalit pagkilab libot kanako ang usa ka masanag nga kahayag gikan sa langit. Natumba ako sa yuta ug nadungog ko ang usa ka tingog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Unya nangutana ako, kinsa ka ba, Ginoo? Og mitubag siya, ako si Jesus nga Nazaretnon nga imong gilutos. Ang akong mga kauban nakakita sa kahayag, apan wala makadungog sa tingog nga misulti kanako. Og nangutana ako, unsa may buhaton ko, Ginoo? Og miingon siya kanako, tindog og lakaw ngadto sa Damasco, og didto sultihan ka sa tanan nga ipabuhat sa Dios kanimo. Nabuta ako tungod sa masanag nga kahayag, busa giagak ako sa akong mga kauban paingon sa Damasco. Didto may usa ka tawo nga ginganlag Ananias nga matinumanon kaayo sa atong balaod ug gitamod pag-ayo sa tanang mga Hudeyo nga nagpuyo sa Damasco. Miduol siya kanako ug mibarog sa akong kiliran ug miingon, igsuong Saulo, makakita ka na. Ug niadto gayong higayuna, nahibalik ang akong pananaw ug nakita ko siya. Unya miingon siya, ang Dios sa atong mga katigulangan nagpili kanimo aron masayod ka sa iyang kabubuton ug makikita sa iyang matarong nga sulugoon ug makadungog kaniya. Kay ikaw mahimong iyang saksi ug magmatuod ka ngadto sa tanang mga tawo mahitungod sa imong nakita ug nadungog. Busa pabunyag na aron mahugasan ka sa imong mga sala, pinaagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong
kamong tanang mga nasod, himaya Asia, kamong tanang katawhan, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita, kay makanunayon ang iyang kaloy, alang kanato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad hangtod sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayamon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton o mga ayo sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung atong imaginon ang unang nahitabo sa mga misunod ni Hesus, human siya namatay, kulba ka ito. Kay ang katilingban sa mga Hudiyo, pinanguluhan sa mga pari o sa mga magbabalaod nila, grabe kaayo ang paglutos o pagpatay sa mga magtotoo. Nya mo po say pagsugod nila. Nya si Hesus nga ilang giilang nga maoy ilang pangulo, maoy ilang leader, gilansang pagyud sa cross. Ka-imagine mo? Awa mo imagine? Imagine na ba? Ang leader ninyo mo pala'y pagsugod, tulo ka tuig pala mong kuyog-kuyog, gipatay, gibitay sa cross, unsa man mo padayon pakagsunod. Oh, so di man gyud mo mamalit og slat, di man gyud mo padayon og palit og slat nga wa gid ta bitaya.
Nakakita gyud mo nga daghan kay tag nahimong projects, daghan nahimong mga kaayuhan pinaagi aning slot, muundang maganig palit og slot. No? Pero nasa noy uban nga magsigig ingon pader kada sweldo gyud mo palit yung kog slot. Nga pag ni text nako nga Father, daghan ba yang mo advice nako nga pagtigom sa imong sweldo? Tuwa mo siya nagtrabaho sa gawas nasod. Pagtigom gyud kay para sa imong future nya ingon siya. Malipay man jud kung mopalit og slot kada nako kuan palit man jud kog slot. Ang iyang kalipay naa mas pagpalit og slot na nasa kuno siya natabangan duha na kuno ka kapilya nga iyang nailhan nga nasa siya mga kaila didto nga iya sa kunong na patrabaho tungod sa iyang sweldo. Nya wa jud kuno mahibili niya. Iya ra jud iapod-apod nya malipayon man kay siya. Nako, congratulations. Pero kung ang tanaw na to ang mga magtotoo, sama nila ni Ananias, nanagan in town sila ngadto sa Damasco, kay si Saulo, kaning nahimong Pablo, grabe kaayo siya kakusog, manglutos, iyang ipapriso, iyang ipapatay, ang mga tao nga nagtuo ni Kristo. Pero ang dako kayong tanghaga ba? Question. Nganong siya man gyud mao'y gipili ni Kristo aron mahimong magsasangyaw ngadto sa mga katawhan sa tibuok kalibutan ni adtong panahona. Dili las mga Hudiyo, apil pagyud sa mga dili lang ngadto sa mga Hudiyo, kung dili ngadto sad sa mga dili Hudiyo katong gitawag natong mga pagans. Nganong si San Pablo manggigipili nga manglulutos manunta siya sa mga unang magtotoo. Kay bao mo kung sa tubag, ilingay mong tupad, inakibaw ka. Na. Lisod kayo magtukod ka o kaning grupo, magtukod ka usa ka organisasyon, sama ni karong gatukod tag cooperative, magsige magani mag-discuss nga ay lang sa kita careful kita sa pagpaapil ha kay basig bungkagon hinoon tani kadto lang yung parihan natog panghuna-huna, di ba ana man gyud ang magkinsa imong paapilon sa imong na kay kompaniyang tukuron butangan din nimo kompetitor katong ilado gyud nga antay nimo nya gahimo kag kompanya, gahimo kag negosyo, ang imo dieng piyalan para mo padagan ana kadto gid nagsigig kontra nimo. Lisod Yan unsa may rason ani kay bawo mo. Wa parihata. Hasad ko kay bawo. Maoni ang misteryo sa gugma o gahom sa Ginoo. Si Kristo mismo maogyoy misulti ni Saulo. Nganong imo mangkong gilutos? Anya ningon din si Saulo, unsa may buot nimong ipabuhat nako? Inshallah, lahos lang atos Damasco kay sultihan ka. Ang buot ipapriso ni San Pablo kadto si Ananias og mga kauban, maoy misulti ni Pablo unsay misyon sa Ginoo alang kaniya. Pero ang nindot dinhi mga igsoon, kinig yung gisulti ni San Pablo, nabuta siya. Nabuta siya. Gilingay mong tupad na gusto kang mabuta. Sige na, lingi na gusto kang mabuta. Ang pagkabag-o sa iyang kasing-kasing nagsugod sa dihang nabuta siya. Ngano man giwagtang usa sa Ginoo ang iyang attraction sa kalibutan. Kay kani manggong atong mata mao man ni ang kusog kay mutan-aw sa mga maayong butang sa kalibutan. Kining matas pari dali kining kakita. May ratag mabuta usan. Kinahanglan usa tang mabuta pasabot mawao sa ang atong attachment sa atong gitan-aw nga nindot sa kalibutan. Nya human nabati niya ang tingog, way laing nakabati, siya ra gyud mo'y nakabati. Nabati niya ang tingog ni Jesus. Kay kani magong atong mata
kung attracted pa kayo sa kalibutan, dili ta kabati sa tingog ni Jesus. Karon bitaw ang ato mga batanon, attracted kaya ng cellphone, bisag ako sad, attracted sa kuana, usahay. Di ta kabati, tanawa ng inyong mga anak, kanang inyong mga apo, basta makaduwa na kayo nag-cellphone niya, ang mata nagatutok na diha, sige nagana, murag di nagyud sila kabati, di sila kahibaw nga naitaong ni Agi, no? Abantay mo? Abisa din sa simbahan, naamang gani mag-cellphone din sa simbahan, murag wa sila'y kalibutan, unsay gihimos pari, nagwali pa ng pari, sige lang ginagana ang mga bata, tuwa rin na dito. So mo na makapangandoy sa kumera untag mabuta o sa ni sila. Kay inig kabuta na nato ang atong mo function ang dunggan. Nya, musugot kag sa dili, di man kakapili. Ang dunggan dili makapili kung unsay imong gustong paminawon, makadungog gyud ka. Ang mata makapili man digan, ay bati, ari ko ditanaw. Ay bati, ari ko ditanaw. Gilingi ako ng imong tupad, ingna ganahan ka sa akong naong, ingna. Ana tanawa di ba di na siya katubag dayon ngano man kakita man gud siya maglisod na siya tubag maikog man sa na siya moingon nimo bitaw di jud ko ganahan na imong naong kuyaw kining mata kaning atong mata so mo bitaw nang nasa ko mga kaila ingon dre may rasag yung dili ko kakita kay aron di kay ko matintal mapokus sa ko sa akong asawa kay ang iyang madungog ang iyang ramang asawa pirmi niyang gitan-aw iyang asawa nga mo'y kinagwapahan kay kung makakita pa lang ang iyang mata makaingon gid siya nag-anam na madaynig kabati ning akong asawa may ragyong nabuta bitaw joke ra na pero nindot sad nga mapawong usa atong pananaw pasabot una di ay una mosulod ang Ginoo nato, biyaan usa nato ang atong gugma sa mga kalibutanong butang nga atong nauyunan. Biyaan usa nato. Detach, deny everything. Muna kini si Santo Niño, mao ni ang unang hugna sa pagpakita sa Ginoo nga nahigugma siya nato. Ug unsa may iyang gibuhat, gibiyaan niya ang langit. Kuan kayo no? Ang langit iyang gibiyaan og mianhi siya sa kalibutan. Gisulob niya ang bati kaayo nga lawas. Ang lawas nga nabiktima sa sala. Ang lawas nga nahinginlan didto sa paraiso nga gisulob ni Adan og ni Eva, gisulob ni Kristo ang maong lawas. Kamo papilion mo ang imong sinina nga pinalit gid nimo nga tag 50,000 ang kantidad, ilisan nimo sa sinina sa inyong silingan nga makililimos? Ha? Ilisan nimo? Di oy, yabag ka diha. Labi na gyud bulingon kayo yang sinina, nya moingon dayon ka hubuon ko ning akong nindot kay sinina nga tag 50,000, ilisan ako aning ni ang nagkalapok gisi-gision hugaw kaing sinina di kaganahan mo sulob pero si Kristo gihukas niya ang iyang pagka-Dios o gisulob niya ang atong pagkatao nga nabulit sa sala ug mao na ang iyang gugma mao na si San Pablo nahugasan ni anang maong gugma o gihatag na ni Kristo isip gahom ngadtos motuo matud pa niya diri sa ebanghelyo ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga motuo sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa. Hawa ha? Kanang yawa mahinginlan ra gina sa ngalan ni Hesus ug sa mituo ni anang maong ngalan. Sige, ligay mong tupad. Ingna manghingilin na tagyawa. Ingna. Ay, kadaghanan nato mahadlok og yawa nya naana di ay gisulti na din ani Hesus nga makahingilin di tag yawa sa iyang ngalan basta motuo ta ang nakaapan lang di lang ta motuo yun sa ngalan ni Hesus mo na di sa ta kahingilin og yawa kun ang atong sulti nga gihinginlan nato ang yawa naara sa atong baba og sa atong hunahuna
pero ang atong kasing-kasing dili motuo ni Hesus, way kapuslanan. O kinsa maning motuo ni Hesus, sama ni San Pablo, mubiya ta sa atong naandan o kanhi nga mga sala. Kamaotang mubiya og sala. Kung di kita kamaong mubiya og sala, nya di ta gustong muantos sa pagbiya niining maong sala, di kita kahingilin og yawa, kay ang sala mao man na ang presensya sa yawa. Mo na kung mamalit mog slat, at least nahinginlan na ninyo ang gugmas kwarta. No? Napamalit yun mog slat. Ni ang sunod, unsa naman sad, pasaylua ang nakasala nimo. O nahinginlan na sad nimo ang yawa sa pagdumot. Pasaylua. Muna si Ananias, imbis nga maglagot siya ni Saulo og moingon siya, mirisi, nabuta. Mirisi. Di ba? Maana mo juga ka na mga taong nagsigig pasakit nimo, unya magkalisod-lisod, mirisi, gigabaan na. Gabaan. Pero unsay gisulti ni Ananias, igsuong Saulo. Giilan yang igsuon ang nagsigig lutos nila. 14 taon nilang alibwag panagan gikan sa Jerusalem, nagan sila ngadto Damasco. Nya pag-abot ito, ang galutos nimo imo ingnon igsuong Saulo. Kana bang mag-agas nagmayng imong luha tungod sa kabit sa imong bana, nga ikakita ninyo moingon ra gyapon ka, my sister. Nindota ka no, sa kahimo mana mga asawa. Kahimo mo? Or ikaw bana ka, nahibaw-an gid nimo nga kabit ginis imong asawa, sikreto-sikreto ra gid na sila, pero nanona gyud, kabit gyud ba? Nya ini kakita ninyo, mag-inom mo, moingon ra gyud ka, my brother, imo. No? Masaban, kahimo wala. Dili no? Di jud ka kahingilin og yawa. Kay di man nimo praktison ang giingon ni Kristo, pasaylua o kapituan, kapito ang nakasala nimo, higugmaa ang imong kaaway. Kung ato na ning tuhuan, ang yawa, pwede na natong hinginlan. Mao na, importante kaayo nga makasabuta unsa dining gahom sa Ginoo ug kanus-an nimo lihok. Dili lang ta magsigig debosyon ni Santo Niño o magsigig isa-isa ni atong kamot nga kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba, kung dili mutuo ta, muantos ta ug magpakamatay ta sa pagsugot sa sugo sa Ginoo. Una kamong namalit og slots dinhi, congratulations, inyo ng choice og di mo pakyason sa Ginoo. Pero kamong wa pa mo palit, pamalandong mo, dili ba ka ni yawanon ang akong pagka-attach, naa magita ko'y ikapalit, nganong di man ko mo palit. Kadtong ni text nako, o di man sila kay usara, daghan man ni sila nga niingon nga kada nako sweldo pader mo palit yung kog slot, diha pa'y gamahay-mahay kay namay daghang nangasakit siyang pamilya. Siya, sus pader, katulo na ko ni sweldo, karon pa jud ko kapalit og slot, guul kay ko nga wa ko kapalit og slot atong niaging kanang duha na ko kasweldohan. Nako pasta no, nagbudget na siya daan para ipalit og slot, unya maguol pa gyud siya di kapalit. This is something na gyud nga very special ang iyang encounter sa Ginoo. Nana, dinhi pa ni Anhi gahapon nga nag-birthday niya, ingon din siya, nagpa-picture gyud siya nako og ni Anhi siya dinhi aron makapalit og slot. Ingon din siya, Father, muuli nako sa amo. Layo man sila taga Mindanao. Malipayo na kong muuli kay nakapalit na kong slot, unya nakapa-picture na ko nimo. Nako, sa kumplito gyud akong birthday, akong nahuna may ratag daghan pa kag birthday nga moabot aron magsikag palit og slot. O di ba? Nalipay sa dang Ginoo adto niya. Ang pasabot, nahinginlan niya ang mga yawa sa kadawo, ang yawa sa kahakog, ang yawa sa pagkakalibutanon. Nya mo nay atong misyon nga himuon. Ato kining idangop ngadto ni Santo Niño, ngadto sa mahal nga Birhen Maria, ang inahan ni Santo Niño, kuyog ni San Pablo,
ni San Vicente Ferrer ug sa tanan natong mga santos. Himo nato karon ang nobina sa unang adlaw sa atong kapistahan ni Señor Santo Niño. Mga igsoon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusan nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon ug mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba. Himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pagampo sa unang adlaw. O Hesus nga mapaunguron uyamot, ang katahom mo nakadala sa mga kasing-kasing, sa mga tao nga nagtanaw kanimo, nagasimba kami kanimo uban sa halangdon, nga katilingban sa mga angheles, nga sa dakong gugma, na nagtanaw sa imong kamahalan, ug nangamuyo ako kanimo, nga ipakita mo kanako ang imong katahom ug himaya, aron mabihag mo ang among kasing-kasing sa paghigugma kanimo hangtod sa kamatayon, ug giaguman namo unya ang imong kahimayaan sa langit. Amen. Ato karong pangayuon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog, manindog, sa matag pagampo ang inyong itubag, o Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga mamahimo kitang simbahan, nga andam nga ipadala, aron ang pagtuo ni Kristo, mukaylap ngadto sa tanang suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga sama kang San Pablo, ang mga pangulo sa simbahan, ug ang tanang mga misyonero, mubuhat sa taha sa pagmisyon, tungod og alang sa Ebanghelyo, aron ang tanan makaambit sa Dios nung panalangin, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dunggang among pangamuyo. Nga si San Pablo, magkabot alang kanato sa grasya sa pagkabig ug pagbag-o sa atong bating mga kinaiya, aron mahisama kita kang Kristo ug magmasibot alang sa kaluwasan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga tungod ug alang kang Kristo, ikalipay nato ang atong kahuyangan, kalisdanan ug pagpanglutos, kaysa higayon nga kita huyang, nan maglig-on kita diha sa gahom nga gikan sa kahitasan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumod, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot,
magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga tapos nila madaog ang maayong pakig-away ug tungod sa ebanghelyo ang mga matuuhon makadawat sa purong-purong sa katarong nga giandam sa Ginoo alang kanila nga nagtinguha sa iyang kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Tanan, O Jesus nga matangis o yamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuturan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes o mga sismatikos aron makailaw o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga nagbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsolon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobena, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamoyo kami nga sa pag-atiman namo sa mga butang nga Dios non, punon unta kami sa Espiritu Santo niadtong kahayag sa pagtuo nga sa kanunay naglamdag kang San Pablo nga apostol alang sa pagpakaylap sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay, matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan. Ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan og magtanyag sa langit non nga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Santos kay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo gana sa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, buhabot ka namo ang imong gingharian. Matupad ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mahingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalanan mo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, iluluwa-luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Para sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, ang panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. O Señor Santo Niño, kalipay ka sa nagsuko. Bandi ka, nindugan ko, gugmang idalit mo. Kay ikaw man ang dahalan, ang kamaturan, ug ang kaluwasan sa akong kalag. O Señor Santo Niño, ikaw akong imahal. Isaring ko kanimo ang tanan kong suliran. O Señor Santo Niño, sa kanunay kapasidunggan, ang imong paghukom maghari ni lugar. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, ang mga sakramento nga among gikalawat maghaling unta diri kanamo sa kainit sa gugma nga sa pagdilaab diha ni San Pablo Apostol. Giatiman niya ang tanang mga simbahan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gahom nga Dios non. Mag-agad sa ni sa atong pagtuo o pagsunod gyud sa Ginoo bisan pa mag-antos ta o kaha mamatay. Salamat sa nagsunod sa Ginoo og nialagad nato ang atong mga paris personnel, ang atong mga nag-andam nining atong simbahan, ang nag-decorate karon nining unang adlaw, o labi na gyud sa atong pilgrims, ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 1, ang atong singer si Brad Rene Montecalvo, atong salmista si Sister Ima Rosel, ang atong lectors sila si Sister Alpia o si Sister Cirilla Mantuhak. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Niya ang ato sang nihimo karon sa formal offerings, pinanguluhan usab sa atong bread and wine offerers nga sila si Mrs. Eleuteria Allen and family. Masipang pakpak kaninyong tanan. Mao ni ang atong minor novena, ang atong major novena himuon karong alas 6 sa hapon or sa gabi. Nya human ni ana aduna kitay motorcade nga mulibot sa teritoryo sa atong parokya
ngadto sa Lataban, padong Stabla, balik sa San Roque, Santa Cruz, nya balik din sa San Vicente. Nya doon natay mga gihimo sab nga murag gamayng contest sa ato mga kapilya. Doon ay 34 ka kapilya nga ni-appeal niini. So matag motorcade nato, magsayaw silang sinulog dito sa mga lugar nga ilang gihimuan karon sa ilang kaning miniature sa chapel ug naay Santo Niño. So makakita tag lain-laing mga pasundayag sa sinulog kung mukuyog tas motorcade. Ya, kitang mukuyog sa motorcade, siguro nato nga maayog kondisyon ang ato mga sakyanan, motorman or four wheel, kinahanglan maayog kondisyon kay medyo lisod-lisod sa ang atong agian nga daan. Tungason kaayo nasa dulhugon, maayog kondisyon. Nya sakto sa kargas gasolina or sa krudo kay basin niya mahutdan mo niya mukalit mo pidok des taliwas dan na mababagan ang gasunod niya pagkuha sad mo sa ato mga flaglets nga ipamutang nato sa ato mga sakyanan. So musayo-sayo mo ari dire niya dayon ang atong motorcade hangtod ra ni siya sa ikawalong adlaw ang atong grand motorcade pagahimoon sa February 1 Unya ini ka February 2 before sa atong pista mauna na ang gabi sa final rehearsal sa atong main sinulog contingents nga mao ang 5 ka barangay dinhi sa atong parokya, ang San Vicente, Santa Cruz, San Roque, Tabla ug Lataban. So mo niya to mga exciting unya nga himuon kining tanan aron pagpalig-on, pagpalawom sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo, pinaagi nining debosyon nato ni Santo Niño. So yampo nato, maayo ang panahon, kanunay, maayo sad ang sitwasyon. Labi na sa ato mga contingents. Unya, ato sang pasalamatan ang atong mga namalit og slots aron magmalamposon ang atong mga kalihukan sa paghimo sa atong kumbento na atay SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Ang atong halin niabot nag 8,503 ka slots na apay 51,497 slots nga available tag 500 pesos per slot. Nya ang kining atong special slot para niining atong pista ni Santo Niño, ang Healing Joy of Santo Niño or HJSN natay gibaligya nga 25,000 ka slots tag 100 pesos per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 6,655 ka slots na pay 18,345 slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya naa sa taan ni 50 slot challenge tungod kay ika 5 years na ron ako dinhi, ika 5 year doon na sa tay 5 barangays nga mo-appeal sa sinulog. So ato na lang ang punag 0 mahimong 50 slot challenge or 5,000 pesos. As of yesterday naa na sa tay nadawat nga duha ka 50 slot challenge. So, pakpakan nato silang tanan. Salamat kayo. Kita ra say palit-palit slot, kita ra say celebrate. Kamo sa mga online parishioners, monitor lang mo sa ato karong nobina, gikan karon hangtod sa February 3, kay ang tanan atong kalihukan, apil na ning motorcade o kaning mga atong sinulog showdown ini ka February 3, ato gining i-post sa atong social media platforms sa atong YouTube account kaning Padresiano Ubod. Mao gini ang inyong sundon, dili mo mosunod og lain nga platform. Aw sana kaning channel. Nya ang ato sang Facebook account mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Mo sa ni ang inyong sundon aron anhin nato dinhi makita ang atong mga kalihukan dinhi panahon aning Pista Senior. Sige, manindog na ta.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manasap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo atong isinggit ang Viva Pit Señor tanan. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Masipang pakpak ni Santo Niño. ¡Viva, Señor Santo Niño! ¡Viva, vive, Señor! ¡Viva, Señor Santo Niño! ¡Viva, vive, Señor! Cantarán magsiguro, cantarán magiging Señor. Magkaputan magsiguro, cantarán magiging Señor. El Señor, cantarán magiging Señor. El Señor, cantarán magiging Señor. Señor, himayaon ka Diyos. Señor, pagadaygon ka Diyos. Señor, pasaylua kami. Señor, kaluy kami. Señor, lamdagi kami. Señor, panalipdi kami. El Señor, cantarán magiging Señor. El Señor, cantarán magiging Señor. Señor, kang mama kini. Señor, kang papa kini. Ang pagkampo, cantarán magsiguro. Isang kita ang pagkampo, cantarán magiging Señor. El Señor, cantarán magiging Señor. El Señor, cantarán magiging Señor. Señor, kang lula kini. Señor, kang lolo kini. Señor, sa higala kini. Señor, sa kaaway kini. Señor, sa pagpasaylo kini. Señor, sa pasalamat kini. El Señor, cantarán magiging Señor. El Señor, cantarán magiging Señor. Señor, sa pamilya kini. Señor, sa anak kini. Señor, sa mga mabdos kini. Señor, sa mga ulay kini. Señor, sa mga byuda kini. Señor, sa mga byudo kini. El Señor, cantarán magiging Señor. El Señor, cantarán magiging Señor. Señor, sa simbahan kini. Señor, sa arsobispo kini. Señor, sa mga obispo kini. Señor, sa mga pari kini. Señor, sa mga madre kini. Señor, sa religious kini.